nami karon sa groceryhan kay gisugo mi sa amo ang boss, amo manager. Dahan kay mong grocery, murami ka na tindahan good. Ngani kini sila mag-grocery dito sa kuan sa Timog. Kati Eva, nagbabalik bahay ni Kuya. Nagbabalik sa bahay ni Kuya si Ate Eva. Mo ni among mga kuan. Among tinapa arang kadaghan. Pakita na ko sa kadaghan iyahang tinapa nga papalit. Mong kuan. Murag pang isa ka tuig na konsumo. Charot. Kadaghan iyang kuan guys. Na iyang tinapa arang kadaghan. Iyang mga dilata. Charan. Kani ako na nagpalit ani. Muna yung kudanon unya. Yay! Togi. Tapos kani ako na ni mga nagbuot-buot ani. Bahala siya masuko siya na. Kuya apple na pula. Dragon fruit. Kung kani. Ang palaman sa pan. Charot. Bisa din sa phone. Ay, anak sa box na mo. Inon ako sa tiiba nagpalit. Game 1 pag salat eh. Oh. Gatas? Ang Nestle cream. Saan man yung Nestle cream? Nestle cream. Saan man? Kulit ka tayo na. Ikaw na may gipabuot niya no? Gatas na condense. Pwede. Dirita sa Liberty, ginasuyop. Ginasuyop para mangguni niyang cowbell. Anong cowbell no? Yang ganahan te. Ginasuyop para mangguni ni Marky, guys. Pati ang secondary cream, Pati ni O, ginasuyop pa rin niya. Pila ka baktulo? tulo na naman Ketchup na spicy. Na. Hapit na among kuan. Paliban ako pohon, kaya ako kasi balik. Papaliban na ka. Hapit na ni mapuno among cart. Pila budget na to te? 500? 500 pesos. Hindi ka na kay sulod. Diba na damong budget guys? Sorry. Lagsok ng laway. Taiwan na naman niya mong budget. Pero, kanina na siya niya ketchup. Saan itong bakulit din ako? Spada na ko eh. Kapit naman po na among cart. Ang ketchup ko. Ang daghan na. Mura dyan ka ng dagang kayong tao sa balay. Pansit Canton, tega ka siya pansit Canton. Katong pansit Canton nga ano ba? Katong are, tunglag nga ni ba? Oo, katong Canton nga ato ba? Nga katong dili nga pansit Canton. Ay kare o. Darang. Ganahan ko ani ti, mas ganahan ko ani. Ah, drive ni. Ano yan sa ni Marky? Ay, nakuha ko na bata, ano si Tano sa iyo sa bigla. Ay, hi. Hi. Ang biscuit guys, grabe ka na, wala good. Mo pala pagsugod na mo ko ano ana, kapit na mapuno among cart. Nawa. May biscuit klase. Mura mi lupig pa nagtindahan na mo ani. Awara. Among noodles biting naghahan, mura jud ni nagtindahan. Ilan na kaya atong bayadan ani ti? Sa among cart. Kapit na mapuno. Napa sa ilalong guys. Ano ni na mao guys. Ipang-uli din na mo ni ate iba karon inigmakuan. Masobra mi sa mong budget, ipang-uli na mo ni tanan. Cart update, murag nasubraan ra pud siya guys, no. Cart update. Update magbayad na ni guys. Among cart mura nagmo luwa og kuan. Mura itong luwa ng uban. Naman ko may mini grocery. Charot. Mini grocery na ko daghan kay konsumo. Konsumo dito sa among amo. $2,000 na kapin. Papa na katunga among kuan. Ha? Mamangyan ko si Mas. Nagtanay tindahan. Tindahan ah. Wala mi nagtindahan, pero ambot ngano ning among iti man daghana ani oh. Pang isa ka kuan ni, pang isa ka tuig karot. Pang isa ka bulan. Pero anday. Manok na pag may balik ng sulod tinapit mig manok para. Hotpo. Tal. Diba? Asa? Katong sulod anak? 2074.30